Guys, morning. Maggawas ta sa mga hinayhay kay gawas ng init. Gahapon 40 mang uwan gahapon. Ibalikyat ni gawas para mauga-uga. Aray ko. Ay, paita ni mo butong tao. Kaabot sa hayan hapit. Ay, parte na kong lapa kahapon. Tandang tanis sa init, guys. Parang uga. Ayawat ta sa init. Kay kahapon, dum-dum na sa uwan. Okay, tulog kahay-hayan. Nasa lugasan ako, guys. Di off karon, di kita ka-relax. Kiniha sa'yo, naligo ng duha karling sa dagat. Kay pinag-iubo man pag-ayo, karon na nauli namin. Ay, dagang kayong hugasan, guys. Oh, hugasan, oh. Lengkiyuhan doon sa sulod. Kalat lang. Hayahay kung gana, guys. Kung mati. Chibi gina siya. Lenig idol sa mga vlogger. Ako, kay si Jibong, si Haraba, si Ibana. Basta daghang kong idol sa mga vlogger. Ari na sa ko sa tanong, guys. Sana ka na ikong tanong. Ay, nangulot na po akong kuwan. Remote ko sa nga sana man siya direct. Akong ilipan hinatag ni Tire na naging udlot. Basta namang mananaw ko. Silo. Kat-kat na sa kaon ng saod, guys. Ibang tanong. Ang bongsel pala. Aking bongsel. Atiman, guys, kay busy kita sa trabaho. Butterfly.
Hatag ni Kusanta, maon siya. Dark Lord daw nga, Gigantium, nakol kay siya. Giganti ba? Ay, akong tanong sige guys, bye na. Palihog di ko subscribe sa akong Penubri nga pag video sa akong channel Penubri kay wa pamantay sapi kamot pamantahan trabaho para makakaon. Sige guys, bye.